You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's their full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of Dili Ni Advice. We're episode 89. Hello, salamat kung nagtanaw mo karon. Thank you so much. And I would like to thank bulan-bulan. Mag-thank you gyud ta sa atong mga supporters sa coffee.com. Bulan-bulan is binulan. Oo, bulan-bulan, binulan. Si Ter, si Yayu, si Carmien, si nganong Carmien jud ako ah. Carmen naman jud to yung Carmen naman jud pero Carmen naman jud. Pero ganahan okay ra na siya, masugot ra siya. Musugot ra man na siya maski unsa nga pronunciation. Pwede ra gud kamo ingon og kuan ka ng Herman. Oh, pwede. There, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Thank you. Thank you. Uy, ganahan kay mi sa inyo ang support nga no. Dagan kay siya ginapapalit sa ako ah. Oh, daghan kay ko ginapapalit. Ako ang tig-withhold. Ako ang tig-withhold og kwarta. Siya ang mag-decide. Oh, akong gikidnap ang kwarta. No! Siya ang Palitani. Te palitag mixer. Te palitag monitor. Te palitag kuan. Kaya ako manggunang tech. Ako manggunang tech. So daghan kog tech na ginapapalit. Unya siya ang mag-decide which one do we prioritize this month. Kasi usa man jud paliton. Daghan kay siya ginapapalit. Unya kay mahal naman ako ang ginapapalit, nagatigom nami. So gitigom lang sa inyong support. Palakpaki. Kaloy po sa among host. Naga-tech po siya karon dayon. Naga-tech og naga-host, ha? So, pasayloan ninyo. Og salamat sa to mga listeners. Thank you so much for always being there. You're like our hands for always being at our side. You're always raising our butts. Yes. You're holding our butts, double squeeze like this, and then you're raising us up. Salamat kayo sa inyo, ha? Thank you. Ay, palakpakan po na to mga listeners. Grabe naman po. Gani. So, wala lagi nagbatasan. Uy, nagtingo. Wala naka-DND. Ay, dili siya formal, Dili siya formal. Mag-DND ka before sa ato ang recording. Saan naman siya? Gani, no. Tapos, sige na, go. O yeah, if follow me ha sa Spotify, kung ganahan lang mo, di mo mugos. Kung ganahan mo, mag-follow mo sa Spotify, subscribe sa YouTube, and share this episode with your friends. Correct. Thanks so much. Correct. Nagadaghan na bita, guys. Salamat kayo sa inyo. Hinay-hinay lang, Jud. Hinay-hinay lang, pero nagadaghan man ta. Nagadaghan ta ng mga Bisaya nga nagapaminaw sa ato ang podcast. And slowly, we love it. We love but it. Surely. Gani. Okay. Wait. I would like to give credit where credit is due. Sa home credit. Dili, sa akong sister. Kasi siya ang nagbuhat sa mong content karon. I was not able to do it. Ay, you're welcome. You're welcome. Ipag-play ang palakpak para sa imo. Kaya nag-care ko sa imong contribution. Major contribution. My pleasure. Kagin kay ko gibuhat. Busy kay siya, guys. Busy kay ko. Busy kay siya in real life. In real life, oo. So, karon maguluhan ako. Sige. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Ilang ito nga pagkakuan. Home credit. Ilak imong inutang nga phone kung di ka kabayad. Lain na, oy. Gaisano Mall magpabayad na sa ilang parking area. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Nga, nakuratan ka no? Nakuratan ko sa home credit. Pero ang Gaisano Mall nga news, I already know that. You already knew? Okay. Sige, basahanin ko unsa day ning home credit nga kani sila no invasive kani sila nga company ba? No? Oo. Invasive sila nga company. Sige, go. Nakuratan ko ani. Kaya na ako'y nakitaan sa Reddit. Tech Philippines na subreddit. Okay. Ang iyahang cellphone, gilak sa home credit kay wa siya kabayad. Ang nakabutang sa iyahang screen, ha? Ay nakabutang kay logo sa home credit, no? O niya, ang nakabutang kay, Dear Customer, halos 2 buwan nang hindi nababayaran ang iyong device loan. Dahil rito, nirestrict na ng Home Credit PH ang access sa phone na ito. Bayaran ang iyong outstanding balance ngayon para ma-unlock ang iyong device. Call. Number na yun. Hello, oy. Unya, not connected. Na nakabutang signal pod sa sa Home Credit pod na page. Kay
kay ang tibuok page gi-take over sa home credit. So, wala sila kanang override yun nila tanan apps. So, wala siya home, wala siya phone calls, wala siya tanan. Oh. So, ang screen sa home credit lang makita with that screenshot. Oh, kuyaw kaayo. Laoy, kalain po doy. Usaba ang announcement nila, ay ang ilahang message sa phone. Ang message nila sa phone. Butangi og ka ng customer service voice. Di, dapat robot man eh. Oh. Dear customer, halos 2 buwan nang hindi nababayaran ang iyong device loan. Dahil dito, ni-restrict na ng Home Credits PH ang access sa phone na ito. Bayaran ang iyong outstanding balance ngayon para ma-unlock ang iyong device. Ing ana guys. Ingon na. Imagine na ninyo. So, relatable ni siya nga topic do kay halos man jud tanan tao nay utang. Oh, ako ako utang. cellphone, wa pa'y bayad. Wa pa na human. Ang ginagamit karon mag-video, guys. Gikuha nila sa kuan plan. Sa Globe. Oh. Sa Globe, oh. Wa pa na human. Oo. Og naapod bi mga loan sa una sa home credit. Katong especially katong time na katong naga-printing pa mi. Moto mo ginagamit pang kuan, pang tawag ani. Palit og printers. Oo. Kay usay maka ano man good, maka zero interest siya ba? Maupod. Sa mga ingana ng mga deals. Unya kato nga mga time siguro wala pa tay credit cards ato nga time nga nag-boom ang home credit. Kato nga time siguro wala pa. Or dili siguro enough akong dili enough. Credit limit. Oo. Ingana good. Nya mo to. Pati kami nag-home credit based on experience, invasive kayo na sila. Muna as much as possible, dili jud ta mo utang diha. Mas kuan pa ang mas mo unsa tawag ani? Mas okay pa mangutang ka sa banks. Yes, manawag sila kung past due na ka or near your due. Pero dili gyud ingon nga mo kanagong magsinamok sila o weekends or out of office hours. Mangharas sila based on experience. Wala man ko nila wala man ko lagi haras per se nga kanang murag yung kung di ka mo bayan na dili man ingana. Manawag sila, ang pinaka-annoying sila kay manawag og out of office hours. Alas 11, alas 10 sa gabi. Ingana. Syempre kay ako sa mga unknown numbers, pero pag landline, di na ako na ginatubag, kay kabalo ko nga sila na. Pero pagka na mga cellphone numbers lang, mag-uulsad tano. Kay basig family member na emergency. O kung dili, kay kamo, naaman mo yung transient, basig customer. Gani. Basig ka ng customer na mo nga, ay ka ng guest na mo na nakabook nga, na emergency na, wabay tubig or what, sabay kailangan nila. Ana, good. Lain jud na yung home credit. Ay, actually, lain ang tanan lending apps. Lain ang tanan lending apps. Labaw na ka ng mga online lending apps, ka ng mga one hand, mga tala, unsa pa ng mga advertise na ako makita. Wala ko'y experience sila. Home credit, ragyod akong na-try. Pasalamat ko nga wala pod ko'y experience ana. Home credit lang gyud akong na-try jud. Kay kuan man ko kay sila kanang laganap ba? Kung sa Tagalog pa. Halos tanan store. Tanan store sa tanang mall na ay agent ang home credit nakatambay. So maingganyo jud ka. Labi na kung need jud nimo. Di ba kung need nimo, kailangan jud nimo paliton na. For example, wala kay washing machine. Nga sama day mong kamot. As a simple mamamayan, as a simple citizen, maibog jud ka, labi nag-offeran ka niya, zero interest, no down payment, mga ingana na mga deals. Labaw, no down payment. Mga ingana na mga deals. Credit. Ha? No down payment to. Ay, naadi. Naay uban deals na, naay down payment, naay uban na wala jud. Nya kung need jud nimo siya, maingganyo ka. Diha na magsugod ang kuan, ang imong kalbaryo. Manawag na sila perminti adlaw-adlaw. Every hour, every day. In fairness man pud no, kanang bayad man ko sa una og kanang wala pay due date. Wala man ko na unsa hinuon. Lain sila dining set. Basig karon sa una pa manggod to kaayo. Lain sila kay kanang layo pagud kay due date. Wait, katay ko pa nanawag laging home credit. Kanos ani kay bago lang. Basig karon nagbago na sila. Di katupong time nga wala na mi human na. Human na manawag yapon. Anong manawag yapon human na? Kay kanang kuan kanang mag-offer.
Sa mukha ba? Oh, Samo kaayo. Lami kay ipa-delete akong number silang database. Ako ang klase nga tao nga dili gusto mag-change og number. My number is with me for 2011 minus 2025. You've been had. Your phone 2010 number. 2010 di. Oh, dugay na kaayo. Oh, Sayang akong number is 2010 pa na. So dili na ko gusto 15 years na day akong phone number. So kamo na forever and ever. Oh, niya pagkahumaning ana lang baka nang murag na muna daghan kay kung madawat spam calls, nang dagang offer, na daghang ka ng kuan. Pero set na no akong phone na pag unknown number dili ka go through. Pero na jud sila amot ginunsa na nila maka naay uban nga mabypass nila ako ang setting. Naay mag-go through. Naa. Ang makatawag lang gid sa kuha is kanang naa sa contacts. Pero pag wala ka sa contact, dili dapat ka maka-go through. Di ka maka-call sa ako. Pero sometimes they can bypass it and I don't know how they do that. We don't know how. But that happens. Oo. Basagod ang comment kung legal ba na o dili kay gilak good ang basis sa gibasa ni Kringkay sa screenshot sa Reddit na message from home credit nga gilak yang device. Understanding what she read to us, device yang giutang, meaning ang phone. Device loan. Ang phone ang yang giutang. Nga gikan sa home credit. Oo. Tapos kay wa man siya bayad og duha ka bulan, gilak sa home credit. Legal ba na? So sumala pa diri sa mga comments, legal man daw kay tungod sa kontrata na imuhang gipirmahan. So naa dito sa terms and conditions. The fine print. The fine print na imong gi-checkan. Check. I agree. Pak. Check. Ngano man pod good. Legal man daw eh. Legal daw? Pero actually, sala po niya, no? Wa siya ni Bayad. Ngano wa po siya ni Bayad? Mao lang po na ang problema. Pero lain lang pod kaayo ba, no? Lain kaayo. No? Lain pod. Kung responsible ka na mangungutang, parang utangera man tano. Oh, kung responsible ta nga utangero. Wala may word na utangero, guys. Nag-ingon lang ko, ana. Magbuot din mo. Ako man yung baba. Nagbuhat na po siya bang murag katong last episode nagbuhat ang word na gaslighted. Gani, gaslighted. Magbuot man mo. Nagbuhat may word. Magbuot lagi mo. O niya pagkahuman. Di ba, kung dili yung ka makabayad, actually, sala jud di mo ni. Mo nang gilak imong phone. Sala niya. Sala jud nimo to. Pero, maka-worry siya kay pwede din nila ilak imong phone. Mo gani, natingala gani ko. Nga pwede din na ingon ana. Unya, kung naa sila'y power over our phones, who else has power over our phones? Dili, wala ko nag-worry sa who else has powers over our phones. Nag-worry ko sa what else are they able to do in the phone? If they can lock it, I'm sure they can, what? Hear you through the microphone. Hala, no? See you through the camera. Ang home credit, read your messages. Read your passwords. Copy your passwords. And ang save. Passwords, cute ba? Ang kulba. Kaya nga no. Nabaya tayo, inyong mga phone sa iPhone or sa iPhone or sa Android. Nabaya ka ng mga, kung naka-install mo, kung inyong mga passwords, ginasave ninyo sa inyong Apple ID or sa inyong Google Password Manager. Masave ba ya dyan na diha? Mao gani no? Masave ba dyan na diha? Naana sa inyong phone na tanan ng inyong kinabuhi. Akong kinabuhi na sa akong phone. O ako po. Passwords. Kay balo baka, pero kabalo baka recently, nagpalit man ko ka ng notebook nga na ay code good. Wow, kuya, yung notebook nga na code. Kanang na ay lock ba? Kanang murag sa baggage good sa luggage. Notebook nga na ay lock. Dito na ako isulat ako password. Na-timingan lang. Di ang ako kay dapat innovate pod ang kanang mga websites or mga apps. Dili na manggod sa karon sa nakita nako naay ubang apps na dili na nagapa-password. Ba? Karon pa ko ana. Mga banking apps wala na password ibutang. Murag kuan na lang. Two-factor authentication na lang jud tanan. Mao ba? Napamanggod gihapon ako. Pero,
pag na save naman sa akong device ang password no. Murag nahimong passkey. Ay bitaw, passkey ang passkey. tawag di ay sa akong pasabot. Kanang imong biometrics na lang ang kailangan para malagin imong fingerprint and your face. Oo, ingan na. Ang fingerprint, ang face, or I prefer the fingerprint. Kaya ang face, kay basig na palang ko'y kanawang diha, murag kabaw ming duwa, di. Ambot lang. Bitaw no, how does it work on a kambal? Kanang face. Pwede. Kanang kung sa mga movie, kanang mag-sneak in ka sa imong phone, sa imong husband, tapos naman day fingerprint, tapos iha na, natug mo niyang husband, iha na lang lift ang thumb sa iyang husband niya, iyang giana sa cellphone, open. Wala lang gihapon. Nagpasskey pa ka. Nag-fingerprint pa ka. Pero at least, in person dapat ang hacking. Ay, oo. Kay kung password lang na, pwede rin maka-remotely ma-hack. Maupod, no? Pero kung fingerprint lang, kailangan dyan na ka or na siya copy sa imong fingerprint or usaon man na dili mi we're not cybersecurity professionals. We're not experts. Don't cite us in your thesis. Pero para sa kuha dapat mag-innovate na gyud ang uban. Dili na dapat wala ni password. Ay, nag-innovate sila. Sa sobra ka-innovate nila, gilak na imong phone sa home credit. Innovation, may I help you? Unsa to nga phone? Unsa ni nga By phone? chance, oy? do you know it? Or No. do they know it? No, muragi screenshot lang po ni sa poster eh. It doesn't look like any phone that I know. Maybe it's a Samsung. It looks like a Samsung. I don't know. Uy, lain kayong caption siyang post. Help po, magkano po kaya paggawa nito? Gusto niya i-bypass, i-jailbreak ang kuan. Ay, gusto niya i-jailbreak yung sarili phone. Oo, kay i-jailbreak ang home credit. Gi-overpower naman, gi-override naman sa home credit ang iyang phone. Di na niya magamit. So, Bayari! May pagbayaran ni mo. Mao. Dili siguro siya gusto mo bayad na. And besides, murag, wala, nabay phone nga murag 1 year to pay? 3 months, or siguro na 6 months to pay? Oy! Ay, kung mga iPhone. Kung mahal. Mao ba? Ay, oo. 2 years gani ako I'm stuck for 2 years. Ang ako akay, kuan, sa Globe man pod ni, pero naka-attach siya sa plan. So, na-renew plus the payment of this 2 years pod siya, actually. Gani, 2 years. Ito mga mahalon. Pero human na, bagulang ko na human ani. Bayad na akong phone. Okay. Hello, congratulations. Last month siya na human. Then, pagtanong ako sa bill karon sinaknak man lang manage amo ang bills. Kay, pagtanong niya sa bill kay, wala na ang additional fee sa phone. So, pure na lang siya. Data and minutes ang ginabayaran na. Mao ba? Naabitaw siya pangutana diri, nangutana diri ba? Hindi ba yung SIM lang malak pag di ka nagbayad? I purchased smart locked na iPhone years ago and sa mga napagtanungan ko, ang sabi, safe naman phone. Yung SIM lang ang mablock. Ay, lahi po siguro ni. Pero it doesn't make sense ang kanang comment niya kay wala man ka nang utang og SIM. Wala ka nang utang og connection. Ang iyang pasabot siguro kay kanang sa plan pag di ka kabayad. Feeling nako mo na iyang pasabot sa plan. Lahi po ni ang kanang sa home credit kay device. Device raman ang home credit good. Wala sila nag-off. Wala dili network ang ilang service. So it's not the network that they're gonna cut off. It's not the SIM, it's the device. Kay nagkuha kag device through them. Oo. So lahi pod ni nag-ingon man si traditional blank. Yes, legal yan. Yung mga telco companies din, may ginagawa silang something similar to that pag di mo nabayaran yung carrier locked phone mo. What do they do? Wala ko kabalo kung ginaunsa nila yung phone pag di ka kabayad. Wala po ko kabalo kay nagabayad man gyud mi. So testingan na to, guys. Di tambayan. Di tambayan. Uy, di ba sa una, wala pa ni mga ingani na mga technology sa una eh. Ginapautang ang mga device, di ba, sa plan. Tapos dili na bayaran. So, na sila libre phone. Mauna, nga ban ang mga, I'm sorry to say this, giban ng mga call center agents sa mga Globe plan, Smart plan, mga postpaid plans. Mo ba? Kay sa ilaha daw, sila, notorious daw sa ingon ana. Kay siguro wala pa ang kana nga technology nga
i-block ang imong phone. Mao ba? Bitaw no, kay sa una no, kanang pag mag-loan me sa una, katong nag-call center, pa kung maglisod, bitaw ko pa-approve. Kay call center. Pero nisamot siya og lisod kadtong nag-work from home nako, mas lisod good i-explain. Unsa, what do you do? Ay, wala pa What kaya is your na... occupation? Yeah, katong nga time, that was really, that time, dili pa kayo uso ang work from home. Sa nagsugod ko work from home, dili pa uso ang work from home. Kato siya nga time is 2015. Pero daghan naga-work from home na. Dili lang ingana kadaghan. Dili siya as daghan as karon. So karon ang maingon nako sa inyo, 2015 ba di ito? Kano sa anak si Keeper? 2014. Si Keeper? Ay, kano sa this Keeper? Kano sa di si Keeper birthday? 2014, oy. Pa, kano sa birthday ni Keeper? 2015. 2015? Nanganak ka after ta nagkaon og tako. 2015 to siya. Nakalimot ko sa birthday sa akong anak, guys. Nakaloy ba sa sarili niya anak, guys? Nakalimot ko sa birthday sa akong anak. Pero 2015, 10 years na di ay. Oo. Nag-work from home ko ato nga time niya. Tapos pag katong nga time, kay lisod pa mi ato niya, akong ginagamit kay PC nga hinay. So anak ko magpalit kog laptop. Tapos ang laptop is pautang. Dili pa to home credit. Walay home credit ato time. Kuan pa to? Mga tindahan, DFE or what? Dili, DFE to. Kuan to? Piso Wi-Fi. Dili. Nakalimot ko sa name. Basta ka ng Ay, appliance. Davao Wi-Fi. Dili, appliance store to siya. Appliance store. Oo, nakalimot ko sa name. Nasa ulas to. Layo pod. Ambot ganing ano na. Maura siguro yung magpautang po ng laptop. Dili, na kay nagaag na kaagi mi dito nakita na mo. Murag ana good. Mo ba? Oo. Tapos giutang nako siya. Ato nga time. Tapos, pag CI sa ako, kay giingon ako, unsay trabaho nimo gibutang nako, work from home. Tapos gibutang nako, lisod kayo i-explain niya. Gibutang nako, kato nga time ako ang title ato is kuan pa man, EA, Executive Assistant. Title pa din. Ay, EA pa din mo title sa una. Sa unang panahon, mo pa to akong title. Tapos akong gibutang to sa ako ang application. Na pag CI niya, unsa man jud imong trabaho ma'am, ato siya sa balay. Gi-explain pa nako sa iya ha, ani akong ginabuhat, nalang ko diri sa balay. Siya nga, okay. Marag naglisod siya kuan, ang CI naglisod siya sabot. Nya kadugayan ato no kay ang bank na pod kay nag-apply ko og credit card. Nag-apply ko credit card niya. Kadaghan ko na reject. Ay, mo ba? Tas mo to nga kuan na po ko secured credit card na lang. So kailangan magbutang ko kwarta kay para ma-approve. Nagbutang ko. Dito pa jud siya na-approve. Tapos okay. Pagka-approve na ko ato, succeeding tawag ani, application sa laing bank, na-approve na siya. Sa ubang banks. Napoy ubang banks nga wa ko nag-apply, gisenda na lang kog kalit. Notorious food mo ana ba? Kaning stress no, pag hinahinay lang mo send sa kuha kay matintal jud ra ba ko? Gara pud mo ha, daggan na kog utang. The temptation is right there. Di man ko mangilig mangutang sa kuan sa tao. Kanang tao jud sa una, yes, makautang ko sa iyaha. Kang kuya sa lisod pa ang mga panahon. Katong wala pa joy credit card, wala pa banks, wala pa home credit, wala yung mga ingato nga time. Makautang jud ko sa tao. Makautang ko sa tao, pero sukad nagka-credit card ko as much as possible jud. Diha jud kung need na jud, kung wa jud lain, diha ko mo utang sa credit card kaysa mangutang ko sa tao. Mao. Kay lain kaayo na guys, makaguba siya og friendships. Yep. It's dangerous. Ako po, uncomfortable po ko maguna-una nga na ako'y utang sa akong igsoon or sa akong friend, anagod. Niya. Najud po'y nahitabo nga nadaot gud ang friendship. Ay, na-explain mo na. Dili ako ang nangutang. Ako ang giutangan. Medyo malain ko ba kung, kay dili ko kabalo maningil. I mean, kabalo ko maningil pero do I have to do it? Dapat dili na kailangan. Dapat dili na ko maningil kay nagsabot na manggud ta nga. Ikaw mismo ang ni-offer nga, bayaran ti ka ani nga date, ana. Tapos pag abot sa date, walay initiation from that side ba sa imong side nga, mubayad ka nga. Mo man imong gingon nga date, bayad ka nganong walay ka ng initial contact to
kanang within the day ha, mawayad ko wag ana makapuyan ko Oh. O mo na as much as possible dili jud ko mangutang. Pero naay ubang friends nako, kabalo sila nga ing ana ako ang kuan. Murag feelings about utang ba, dili ko ganahan mangutang mo sa ako Wala po nagapangutang sa imo eh. Naadyoy uban nga di jud malikayan naadyoy makautang sa kuha. O nya pag moingon sila nga 500, ginaisip na lang nako ihatag na lang nako. Kanang pautang dili ko moingon ihatag na lang nako sa imuha. Dili. Ginaisip lang nimo na mawala na ni sa ako Pautangon nako kuno. Pero sa akong una-una gihatag na lang nako to. Nakoy style. Para sa imo ha. Unsaman? So namay nagapangutang sa amo kanang ginagmay lang good. Ang amo so syempre wala na po na mo po na ang amo ang mindset. Once na mapautang na dili na mauli. Mao na ang expectation dili na mauli. So ang amo ang ginapautang kay half or less. Ay, kung unsa mo lang niya kung kwarta diri, mo lang na ako send. Right, ana. Mo lang ni ana. Uy, nagod ko'y friend. Ambot ko'y friend. Kung naminaw ka, paminaw good ha. Hoy, friend! Naminaw ka, friend. Na siya utang sa kuha, marag 1.5 lang man siguro. Ano siya, bayaran daw niya pag na-hire na daw siya. Mag-start na. Kaya na-hire, ay marag dili, na-hire na siya, pero wa pa siya sweldo. So, nagulat siya og sweldo. Nya. Tas, sa kuna-huna, murag dili na ni bayran. Pero gipautang lang yun ako to gihatag. Karon, niagi ang mga tuig, murag gikalimtan gani niya. Nga na siya utang sa kuha. Ay, dapat dili pwede yung nana. Okay raman na ano nga nalimtan niya. Pero dili na dapat ka mangutang og balik. Pero nangutang og balik. Ako ba kay kanang mauwaw nagkumubring up ka remember pa ka nga na kay utang sa ko. Lain po kadugay naman po no. Ikaw ay maulaw maningil. Gani lain sa man. Muka, kanang sa mukan ko muna ako advice sa inyo kanang build a good credit with banks. Moment akong purpose jud nag-apply og credit card. Kay gusto ko maka-build og reputation ba nga good payer. Reputation, may I help you? Ana good. Mo na daghan na kay kog credit card guys kasi silag send kay kabalos lang mo bayad gid mi perminti. Pero pero ang advice yun ako sa inyo ha para walay maguba nga friendship og unless kung mo na imong modus scammer jud ka. Sige kag pangutang sa friends so tas dili na bayaran kay ang friends man good can forgive you and forget. So, dili ka mag-uol kung di ka mo bayad. Murag, imong mindset siguro, no? Pero kung banks man good, pwede na, kung dili na, pwede nang di kang bayad. Magbayad yun dapat ka. Otherwise, you'll be harassed. Wala man ko ka-experience ng maharas sa bangko, kaya siguro gabayad mi. Pero, dili nakaka-open o credit card account sa laing bank, kay ma-report, murag ma-list man ka. Magsuryahanay sila eh. Huy, kani, dili na siya gabayad. network. Na sila network. Kani siya nga tao, di gabayad. Ayaw na ni pa-open og ana-ana. Mga na mga discussion. Na sila podcast. Nagasturyahanay gina sila. Na sila presko. Nagamiting gina sila. Kani si Darling, mabayad ni. Okay na siya. Gisingle out gyud ka. Kani si Linda, ayaw na si Linda. Di na mo bayad. Ayaw na ninyo pa-open na. Sila. Nagasturyahanay gina sila. Basig na imong utang na, Ling, may mangka nakay credit card so dili na nimo kailangan mo utang sa tao. Ako po sa una guys, wala ko'y credit card. Tapos, nagautang ko sa tao. Kani nga tao. Or si kuya nako. Pero, mao to kong gibuhat guys, nag-open kog secured credit card. Which means, ikaw jud ang magbutang og kwarta and then i-hold nila imong kwarta. Let's say na kay 30 mil. Kanang 30 mil, cash no. I-deposit nimo na sa bank. Tapos, ingna nga, himuon nimo siyang secured credit card. So, kanang 30,000, ilahan nang i-hold. Ibutang na sa imuhang bangko rapod. Sa imong account rapod. Dili na nimo ma-withdraw. Pero, himuon na nilang credit limit nimo. So, ang 30,000 nimo nga cash, murag himuon nila siyang credit card na credit limit po is 30,000. Yes. Muna na imong magamit kung need jud nimo mangutang. Karon, mo to di ako nagsugod.
Ing ana ang sinugdanan. Karon dili na nako kailangan og secured credit card kay perti nang daghan na sigig send og credit card sa kuha. Nanaghan ang iyang credit card. Nanaghan na niya. Pagkahuman ang nahitabo, na siya ron. Dako siya gutang. Dako na siya utang. Bayaran ko na tanan mga daog og luto, bantay lang mong tanan. Huyo kayo sa akin. Oo. Uy, tayo sa Unsa man? Taas man nga topic. Unsa man? Sunod na lang ni nga topic kanang spec ba nabasahan nako sa di nabasahan or ang video na watch nako. Spec na sana select, project, expect and collect. Spec. I don't know na It's a manifestation process. Mao ba? O sige, sunod na lang na. Sunod Kaya na lang magparking ka sa Gaisano Mall. Nanay bayad! Mao gani no. Hoy, kanang G-Mall guys, mo ba na akong favorite mall. Oh, mo na yung favorite mall. Pero basig na pay wa ka ato diha no kay syempre naman tay mga listeners from Cebu, na tay listeners from not from Davao City. Oh, not from Davao City. Pag ato niyo Davao di ato mo ato tag G-Mall kay ingon ni Darling mo do na iyang favorite mall. Oh. Dili na siya gwapo nga mall guys. Not in any way it is very aesthetic. No, it's not aesthetic. No, it's not aesthetic. It's very old. It's an old mall. Pero nganong favorite? You've got it all. We've got it all for you. Pero SM na siya. Here at Gaisano Mall. Sabi Gaisano Mall. Here at Gaisano Mall. We've got it all for you. Mo to siya. Dapat ang theme song sa SM ibalhin na sa G-Mall dapat na. Sa G-Mall na bahada. Unsa din ang theme song sa G-Mall? I'm thinking. Hala, uy, It's great to be here. It's great. Tara, na mismo sa post. It's great. It's great to be here. You need to sing the whole thing. There's a good place for the family. There's a good place for you and me. The happy cheer. There's a lots of cheer. Lots of things. Shopping, dining, very entertaining. Come on, come all, come to G-Mall. It's great to be here. Na-remember na mo. Dapat ka na ang sa SM kay it's great to be at SM. It's great to be at SM. Ganahan ko magsuroy sa SM. Ganahan ko sa SM. Dapat baliktad mo theme song. So, Gaisano Mall and SM, mag-meeting mo. Mag-meeting mo, tapos magkambyo mo og theme song. Kay dapat manggod ka ng, here at Gaisano Mall, we've got it all for you. Tinuod na siya, it's true. It's true nga sa Gaisano Mall, sa Bajada. We've got it all for you. Kumpleto. They've got it all. Kumpleto na sila. Kutay, usay mo maunaan karon. Nana sa G-Mall. Nana sa G-Mall. Masking DILDO, naadid to. Ay, na dito? Ay, kita ko na. Wabali ka kay Numdom na store dito. Na-store dito. Katong ilalom sa katong spasyo nga wala na karon. Katong. Diya tanan. Maski unsa pa na mong ginauna. Masking unsa yun na mong ginahuna. Masking unsa. Sultian ta ka. Masking unsa. Bisag katong ant bait na katong lisod kay pangitaon. Katong ant bait nga na powder. Pampapatay o galamigas. Naana dito. Naalagi tanan dito. Muna ang mga tao dito dyan na mo adto kay kumpleto na sila diha. We've got it all for you. Bantog daghan kayog tao sa G-Mall, nya guot kay ilang parking space. Guot ilang parking space. Mao na ron. Mao na ang dahilan, guys. Pero naailaing dahilan. Nganong guot ang parking space sa Gaisano Mall. Nga naman. Dili tungod kay we've got it all for you. Dili lang kana. Nga naman. Ay duol sila sa SPC, SPH ug HCDC. San Pedro Hospital, San Pedro College, and Holy Cross of Davao College. Ngano nakaingon ko nga mo na silang dahilan? Ay, dira sila naga-parking sa G-Mall? Yes, nangutana ko mismo sa kay katong Gaisano Mall mi at one time recently. Gi-interview na mo ang babae nga naga-distribute og parking tickets. Miss, nganong naga-ticket na mo? Ay, sa una wala. Wala man sa una. Kuan lang kanang card. Hatag sila card. Normal lang man na maski asa na may mga card. Or kanang ticket style nga card pod. Kaysa excuse me, sa abri sa kay kuam sa ticket sila pero walay payment.
recently lang na-implement na mag-ticket na ang Gaisano Mall. Aside from the card, baka dawat kag ticket. So, ang ticket is na time siguro, no? Murag ana. Oh. Murag ana. Oo. Pagkahuman ana, kay gi-interview na mo ang babae. Oo. Kay mangutan na jud ra ba ko kabalo naman mo sa kuha. Pero kabalo mo hunaan lang nako na realize ako karon nganong maulaw ko maningil pero kusog kay ko mangutana og mga butang-butang. Yan no? Gapula-pula imong baba pero dili ka makasingil. I'm a very curious person. Oh. Kung dili ko kasabot ana mangutana jud ko sa mga tao. Nganong ingani na siya? Nganong ingani yung policy? Mag-ana jud ko sa mga store. Small talk. Ay dili na siya small talk kanang curious. Akong curiosity is kana above standard level. Karon nganong maulo ko maningil wa ta kabalo magpa-psychiatrista. Pero nangutana mi sa babae nagahatag og parking tickets. Ana siya nga ma'am daghan kay nagapark diri estudyante. Oo, estudyante. Estudyante jud kay syempre na may mga nursing students sa SP. Ay dili lang nursing. Uy kay daghan mag-courses San Pedro College. SP8 ay usa na SPC og HCDC ang eskwelahan nga duol. Yes, ang Holy Cross pod. Naa sila'y murag university na halos diha nga daghan og courses daghang estudyante. Dili lang kana pati ang mga unsa na Taga-hospital sa SPH. Syempre na ay mga pasyente. Wala ba yung park? Na ay parking space sa SPH pero kaingon kag siguro 30 cars. Gamay ra kaayo ilang parking space. Nya dili gyud na enough kay ang ilang ospital dako jud kaayo. Daghan sila gina-accommodate there every day. Aside from that, napoy mga interns. Di ba? Yung mga naga-OJT. Daghan lang gyud kaayo og tawo nga nagsakyanan. Daghan kay tawo nagsakyanan. Kay as we said in a previous episode, kaning Davao City dili ni walkable city. Dili walkable. People, if they can afford it, get cars to go from here to there sa Davao City. Pagting lapada sa amuang siyudad. Karon. Nagasingil na ang Gaisano Mall og parking fee na 20 pesos for the first pila to. 20 pesos for the first 3 hours sa weekdays. For every succeeding hour, 10 pesos. Motorcycle is flat rate. Regardless of hours. Ay, so pwede pa ang mga motorcycle. Okay. Pero tapos, paid lang gyapon. So sa weekends and holidays, 8 a.m. to 3 a.m. It's flat rate, regardless of hours, 20 pesos. Mao ba? Okay. Overnight parking. It's 300 300 pesos. Kabalo mo nga nung gitopic na mo ni, kay matinga siguro tayo mga Bisaya nga listeners from Luzon, from Cebu, or Visayas area. Masibas nga nung topic ning parking fee. Normal man ni sa amua. Sa Luzon, normal ang parking fees. Sa Visayas area, normal ang parking fees. Kabalo mo guys, sultian ta mo, dili normal ang parking fees diri sa Davao. Dili, bago raman po ko siya na-implement sa Gaisano Mall. Unya, paborito ba ni ate ang Gaisano Mall, no? Unya, kada mo adto ko dito, matingadyo ko, dugay kaayo may makapark. Makisakay, man ko ilaha ate, no? Mama ko sakyanan. Dugay kaayo makapark. Mao na, nahimo siyang topic. Ang nahimo siyang topic kay dili siya normal sa Davao City nga naay parking fees. I'm aware of parking fees kay sa Luzon, sa Visayas, napoy some areas diri sa Davao nga naay parking fee. Pero dili siya normal, dili siya usual, dili siya common. Nya, na kay nagsugod naman ang Gaisano Mall, I worry a little bit. Dili man mahal ilang parking fee. Pwede justifiable man siya. It eases the burden of actual patrons sa Gaisano Mall like me. Kana mo adto gyud kay naituyo, naipaliton. Di ba? It eases my burden nga makapark mi dayon kay wala na tong mga naga-park lang kunuhay. Oo. I am happy to pay 20. And the succeeding hours and so unsa pa na diha, etc. Pero I worry a bit kay ang ubang mall nga wala pa'y parking fee. Ay kung ing na manundog mo. Manundog mo? Patay na ni Ron. Kay kung manundog mo, malain ko. Mag-meeting ta. Mga tutag sanggunian. Mga tutag kuan. Unsa man? Libre na gani ang charge sa electric. Nareklamo pa siya. Hoy!
Paglagot po ko ana. Ang charging sa electric vehicle sa Abrisa, Libre. libre na sa una. Ay, sa una. So, nanay bayad ron. Naibayad ka ron, 60 per kilowatt. So, Mao masad ba? ko. Nasad ko. Dili na ko. Dili na ko mo charge diya sa Abrisa. Mo ba? Dili na mo charge diya sa sakyanan. Isa pa, napay isa. Gi-announce ko na ni sa una, o wala pa. Unsa man? Diya sa SM, SM Lanang. Kanang SM Premier, SM Lanang Premier. Gikan pag mag-abri pa lang sa SM, nanay nag-charge dayon. Atika, uy, grabe naman pod. Kay nakatry mi, Cray. Nag-atang yun mi nga mag-open ng SM kay naami toyo. Importante. Gitry ninyo. Nakatry na mo. Nakatry Giat na mi ninyo. nga pag-abri pa lang sa SM. Pag-abri pa lang. Nanulod na Magparking, naada yung nag-charge. Ay, taga Atika, oy. dito na. Gi-interview dyan. Kay curious lagi ko. Oo, Gi-interview na ko ang guard. Oo, ang O, guard. kuya, kakinsa din ang sakyanan. Murag mo pa may pag-abri ninyo, naana dayon nag-charge. O, yung anak po nang ihang pagkapangutan na kasi madyan na ninyo. Dili nga na. Dili man nga na ang tone. Yan kuya, naalagi parking naalagi nag-charge din diya sa charging station sa kuan. Pero mo pa'y pag-abri ninyo. Ano siya nga? Taga diya maguna siya mo, taga likod, taga Jerome. Taga likod. Taga Jerome ba? Ano sa Arcastillo Agdao. Ay, dili siya taga SM. Ginahimo niyang charging station ang SM. Announcement kung kinsa man ka nagapaminaw kag Dili Ni Hala, Advice. hantod ka ron na agyapon na Uy, siya. perminti na siya ka na nga BYD. Kung kinsa ka ba na tagiya sa BYD? Kanang BYD diha. Ha? Buntag pa lang nag-charge. So, dili siya kliyente man lang sa SM. Nagpuyo siya sa likod sa SM. Oh, nagpuyo sa likod sa SM. Ay, abi na ko kliyente siya sa SM, at least ka ng patron Uy, or wala man ko. entrepreneur man lang Wala sa SM. ko kabalo kung kliyente ba siya o dili. Wa man ko nang utana kung nagtrabaho siya diriya or customer Niingon siya lang diriya. ang Kuya Guard na taga Jerome. Oh, taga diha maguna sa likod ma'am. Oh, taga Jerome ha. Sayo pa lang mag-charge na siya dinhi. So wala ko kabalo. Sana all. Pero it implies nga murag naki-charge lang jud siya everyday. 24/7. Grabe oy. Ako no dili panagsara man mi mugawas guys sa balay. Gano no. Paggamita ba may charger diha masking panagsalang. Mao gano no. Masking dili good. Masking walay bayad ba? Masking walay bayad, free na ang charging station and we're very grateful SM Lanang Premier. You've got it over there. I appreciate you SM nga naghatag mo free charging station pero wala jud ko nakagamit diha. As in, tungod As in. anang tagiya sa BYD. Kanang BYD tagiya diha kana taga Jerome. Huy, lain na ni mo, oy. Lain lagi Lain ko. siya. Tas isa pa kay daghan na kay electric nga sakyanan sa Davao. Napansin jud namo ni Naknak. Everywhere we look, there's a BYD Sea Lion and everything. So naga-rampant. Oh, ayaw kayo mo padaghan bi kay mo mahal ang kuryente, sure ko. Pag wala na kayo nagapalit gasolina, tapos daghan na kayo nakatingal ang double light, ngano daghan na mga naga-consume og kuryente ha. Tagpila naman jud ka kilowatts diri ang every household. Hay pag-check nila sa mga balay. Kay madali lang mo-check kay na parking area. Oo, Makita oo, nila, oy, hala. Ang uban kay naara sa gawas, kita kayo nga mag-charge. Di kita kay ngano maklaro, green ang plate sa mga electric cars. Ay, mao ba? Oo, so makita nila, hala. Lain bagag daw. Ay, ayaw mo palit ha. Mas gwapo gyapon ang gasolina. Mas gwapo gyapon guys. Dili mo Discourage. Mo palit na mi. Gina-gatekeep niya, guys. Gina-gatekeep niya daw. ang electric. Dili katong bag-o pa mo sa sakyanan. Bugira kay ko hilas. Ay pahambog, hilas. ipahambog. Makaabot big Buddha, makabalik pa jud no charging. Ay, amazing. Amazing So, kayo. no. Pero karon ayaw mo palit. Pangit siya nga car. Pangit ang tanan electric. Pangit. Ay, gwapo good, guys. Kaya gina-gatekeep niya. Tanawa pa na siya. Mahal man gud ang kurinti kung managhanta. Hala ka. Mahal ang singil. Ay, dapat mahal ang singil sa kanang kung kintahay manggaling dapat katulong sa mga naay electric vehicle. Uy, kalain! Uy, dapat ganito! No, dapat no, gina-incentivize jud ang mga electric vehicle owners, no? Kay, Ay, sa we're bagay, saving no? the planet! Dili Sa man bagay, saving. no? Dili saving. Environmentalist. We're not harming the planet. We're not saving it. We're just not harming by giving bad emissions. Oo. Tama po. Hala na mo lalis. Sure ka, Ling. Mag-meeting ta.
O, pag meeting mo, ako dali ramang good ko masway gyud. Isa lang imuhang argument, ay no. Dali ramang ko masway. Sa Bisaya pa, naman tayo ginatawag nga humok og ilong. Humok og ilong, Oo. Si Kring kay ginaingnan ako na siya so, pag magka-parking area sila sa puhon, magpalit siya og electric. Pero siya lang guys akong gina-invite, dili kamo. Wala gyud may parkinganan ay maglisod jud mi. Ang amuang atbang good no naman na sila parkinganan dito na. Ay kada for rent. Tong bakanting yuta nga for rent. Oh. Gipahawa na sila do. Ano? Kay i-build na tong bakanting yuta o something else. Oh, naana i-build dito. Hala. Moto ilahang gidali-dali og guba ang ilang isa ka kwarto para na sila parkinganan. Ay, oo. Oo. Moto, luoy kayo sila kay guba nila kung kinsa man tong kwarto. Sa among silingan to. Moto. So, ang parking sa Gmall, guys, PSA, Public Service Announcement, na siya bayad. 20 pesos on weekdays for the first 3 hours and the succeeding hours will be 10 pesos. And the motorcycle is flat rate 20 pesos. And then for weekdays, it's flat rate 20 for regardless of the hours. Hala, na-memorize And then to nimo? overnight parking is 300. Na-memorize to nimo? Oh my yeah. God. Yeah. I'm good with prices. Ana, sinaknak no, how daw kay ko mo memorize og mga presyo? Matingalaman ko oy. Basta mga presyo sa grocery. Huy, kanaman ako. Huy, hala, ni mahalag yung Bear brand. 820 naman, ganun 850. Wala ko. Gani no. Ay, sana Mga ingana akong basta mga presyo, mga nanay, may skills. Wais na misis. Oo. Hashtag. Oo. Anyway, maulan to guys. Dire na tamahuman. Marta. Sa ato ang Nagdilaab. Nagdilaab nga mga balito. Yeah. Mag-shoutout sa to ang commenters. Sige, pag-shoutout diha. Kay balo ka. Wala ko Naadi kay balo. ay revelation po si Eden Blank nga wala man yata nato ni nabasa sa ato ang previous episodes. Naadi na siya revelation. Sige. Nagtanaw na siya sa ato sa YouTube, nag-live ta. O niya siya di ay na si Bea Balobi si Eden Blank. Ay, okay. Si Eden Blank kay si Bea Balobi sa Spotify. Oo, sa TikTok. You're everywhere, girl! Mauna siya ang nag-subscribe sa to everywhere. Oh, thank Si you. Eden Blanc. Love ka na mo, Eden Blanc. Gani, no? Oh. Ay, love ka na mo. Grabe. You're the very best. You're the very best. Basahan ako din comment ni Rora Nawazoro Unsa man sa episode nga nayawa sukad nag-asawa. Katong sugilano na to last time. Ana siya question, naay insecurity ang mga security guard? Mo gani Nag-care ta. Gayet palakpak katong minimum lang nga palakpak, minimum. Kani ang tao ko i-play mo? Ay, kuan manggod, tanan tao na insecurity. Tanan. Ay, ayoko, baski pag si kuan na, kisa may pinakagwapa nga babae sa kalibutan. Masking ikaw, Roro Zoro, na ka insecurity. Masking pinakagwapo, like si Chris Hemsworth. Na siya insecurity. Siya, moingon po ko Ryan Reynolds, but he's not the most handsome man. No, he's not. Si, kisa may pinakagwapo. Pinakagwapa sa kong pananaw kay si Rose Byrne. Naapo na siya insecurity, I'm sure. Oy! Naa. Para sa kuha lang na ang pinakagwapa sa kalibutan. Si Rose Byrne. Si Kendall Jenner, Kylie Jenner, ka ng mga Kardashians. Na sila mga insecurity. Bisag gwapa na sila nga daan. Na sila insecurity. Si Kim Kardashian, yung insecurity kay ang iyang psoriasis, iyang kagid sa tiil. Ay, nada na siya kagid sa tiil. Pero kay dato man siya, dili ninyo makitaan, guys. Kay kuyaw man na siyang mga medication. May I help you? Kuyaw dyan na siyang medication. Pero, dili na. Pero, usahay mo, flare up man god. Muhilak na siya. Yung kasaban niyang mama, it's all your fault. Anong kasaban mo niya yung mama? Na may psoriasis si Kris Jenner. It's hereditary. Okay. Kaya hadi ay gikan. Of all people, why do I have to get it? Kani si Kuan, si Roro Nawazoro, joker po ni siya, pareha ni Nathaniel Blanc. Pare-pareha sila. Magkasinabot siguro mo. Basig pareha mo. Huy, basig ikaw ni ha? Naglahi kag username. Ay, bosin si Nathaniel Blanc na.
Dili oy basig magkasinabot ni sila nga Oh, tao. naaganay. Shing! Oo. Napatay isa ka commentary from Toasty Butt. Hello, Toasty Butt. Ano siya, my translation skills aren't great. So I was thinking, in response ni siya sa episode nga gipakaon og itat sa episode 86. Niya na si Toasty Butt nga quote, my translation skills aren't great. So I was thinking, okay, eating ice cream, due process. I'm not sure what's going on. Seymour. Kring Seymour. Ay, na Seymour! Seymour na sa dala ka. Ay, pasaylo ako ko, darling blank. Sige. Ara, Then y'all went to Google and I thought if Copilot? and y'all went to Copilot and I thought if you let someone eat what? What? So karon na Unya, gets natingala na siya. niya. Iyang emoji nga, natingala siya. Nga Na-gets naulaw na nimo. Toasty Butt, na-gets na nimo, di ba? Oo. Na-gets na nimo. Please comment. Na-gets na nako, darling. Okay, good job. Good. Nagets niya ato ang episode. Oo. Unya, mora to guys. Salamat kay sa inyong tanan ha. Thank you. Thank you kayo. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yo-yo. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa paborito nimong podcast app, Dili Ni Advice. Kung na may mga storya, topic requests o pangutana, send them in! For submissions, ads, sponsorships, uguban pa, ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Sige na, kay pag-donate mo, kay ngano, dagan kay ipapalit si Kling kay sa kuha. Mixer, ring light, a monitor, an extra monitor, monitor stand, A laptop! yeah. Ato mo sa diliniadvice.com, diliniadvice.com. Mora gyud na guys, daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Thank you.